Kitang mga Kristiyanos, labi natang mga Katoliko, mituo kita nga si Jesus tinuod nga Ginoo. Nituo ba mo? Okay. Nya kay tinuod man siyang Ginoo, ang iyang gigamit mao ang authority sa Ginoo, dili authority sa tao. Mo nang iyang gipangutana ang kadtong murag na init niya, nasina niya. Siya si Juan nga magbubunyag, wa man to mo agi og authorities kalibutan, kinsa man tong authority ang iyang pagpamunyag. Amo tong wa sila katubag kay ngano man nagsunod man sila sa authority sa tao. Sa unang pagbasa naghisgot si propeta Sirach nga 40 giniyang paningkamot nga mahimong maalamon. Nya iyang gipangita adlaw ug gabi ang kaalam nga gikan gyud sa Ginoo. Nya diin man niya nakaplagan diha sa mga pulong sa Ginoo. Muna kana mga tao bitaw nga magsunod sa pulong sa Ginoo, nya malipay sila anang maong pagsunod, musugot gid nagpatyon. Kamoron sige mamugsimba. Ana sa nay uban ninyo panagsara mo simba. Nahigugma ba mo sa pulong sa Ginoo? Hiling niya imong tupad be, ina sugot kag patyon. Ina ba? Niya mo balibad gan, di ko awa na mahigugma. Naay mga kalipay dinhis kalibutan nga atong gipangita, pero dili kalipay diha sa kaalam ba? Diha sa atong pagdiskubre sa kanindot sa pulong sa Ginoo. Muna kining mga martir, San Carlos Luanga, San Pedro Calungsod, sila San Lorenzo Ruiz o mga kauban, nganong mga batanon pa man unta kay sila, mga nindot pagyug positions katilingban, promising kayo ang ilang kinabuhi sa tawhanon nga sukdanan, nganong nagpakamatay. Gipapili man sila, wa man sila patya dayon. Gipapili man sila. Unsa man? Mubiya ka sa imong pagtuo nga Katoliko, kay amo kang tagaag kagawasan, o kon mo padayon ka, karon dayon amo kang putlas liog, or amo kang bitayon, or amo kang kaon anang mga mananap. Papilion man. Pero unsa may gipangpili ani nila? Malipayon nga mipili nga patyon. Na. Bikaron papilion mo kanang kwarta nimo unsaon ani mo, ipalit og pagkaon o ipalit og slot. Kanarong kwarta na sa imong bulsa ba, ipalit nimo og pagkaon o ipalit og slot. Ingko ayaw so na pa diri kay unsa naman itong ipamahaw. Oy, kaon ra gani na di galisod na kag pili. Galisod nagpili, unsa nakahakon kinabuhi na gyud. Oh, di ba? Og mao kana ang misteryo sa pulong sa Ginoo. Grabe kaayo siya gahom nga kon atong higugmaon ang pulong sa Ginoo ug ang authority sa Ginoo, di natamahadlok niining kalibutana. Makabuhat ta bisan unsay atong gustong buhaton nga wa tay kahadlok. Freedom ba? Freedom. Kana manggong freedom is to do without any worry or fear sa imong kasing-kasing. Kanang bana nga mga bit. Unsa man na? Freedom or dili? Kanang asawa sad nga mga bit, freedom na o dili? Sa free ko, Father. Ano man day? Ako masaning katungod. Ako maning freedom. Mailhanan nimo ang unang qualification na kana freedom, exercise of freedom. Kana bang dili ka managana, dili ka mahadlok. Pero kanang nangabit, na hadlok na masakpan, maglingi-lingi na. Kanang mangawat,
freedom na nimo mukuha sa butang sa imong isig katao. Oh, mudagan man na ighumagkuha sa to pa nahadlok. Oh. Kanang mag-abortion, kanang magpa-abort ba sa bata sod siyang tiyan, freedom na. Kaya mo nag-claim ros kadaghanan nga this is my freedom over my body. I have authority over my body. Ay, torturo ng iyang konsensya, magsige na siya og kanang gitawag tog guilt feeling syudnan ka ng imong kaugalingong anak, imong gipatay sa imong tiyan. Di ba? Ug uban pang mga buhat. Pero ang Ginoo, kung musugo siya nato, inigbuhat nato, malipay kita. Bisan pag ang tanang tao moingon patyon tikag buhaton na nimo, mag-smile ang imong naw nga mubuhat ana ug di gyud ka mauwaw nga mubuhat ana. Tanawa si Jesus, nauwaw ba siyang gihubuan siya? Gihubuan ba? Nya gilansang sa cross diha pag yun sa publiko. Kanang agianan sa daghang mga tao ba? Nauwaw siya wa? Ay kana imong tupad ina hubuan ka, ilansang ka sa cross, mauwaw ka dili. Uwaw manggani mo ang inyong kilay nipis na inyong magede ng badlisan. Uwaw manggani giuban ang buhok, kuluran man dayon. Ana kay mauwaw ko. Uy, kala ini bro tag tiguang tanaw na. Oy, kadali ginatong mauwaw. Kung ang nahigog matas Ginoo, magpakauwaw ta para sa Ginoo. Og labaw sa tanan, ang tao nga nagsunod sa authorities Ginoo, magsigi ra gina siya higugma sa iyang isig katao nga way kahadlok, way kabalaka. Bisan pagkanang iyang gihigugma, mauna nay muunay og patay niya, sige ra ginaghigugma. Wa gyoy daghang kondisyon. Ego na be. Lingi ay mong tupad. Nya iguman ing na nahigugma kanako. Ana. Nya wa man siya kailan nimo. Mana man na siya. Musa ka? Di na kinahanglag na kaila kagwa. Basta mahigugma, higugma yun. Wa man sa gamoingon nga makigminyo ka na ang gugmang atong gisgutan ka na bang andam kang muhatag niya sa tanan nga maayo para sa iyang kaugalingon. Mao nay gugma, dili ka magsigig paningkamot nga ang imong kaugalingon mo'y makadawat sa maayo, ikay muhatag og maayo nganha sa imong isig katao. Mo nay gibuhat sa mga santos, mo sa nay gibuhat sa mahal nga birhen og ni Hesus, nagkahiusa sila diha. Tanawa ra gud si Maria, pagbuhat ni Hesus, ingos Hesus, magpakamatay ko para sa akong isig katao. Nahibaw mas Maria ana, inahan man siya. Wa gyud mo ingon si Maria, ayaw sa taon dong oy, bata pa kay kadong. Ako na lay magpakamatay kay total maguwang man kunimo. Wa, si Maria kay nahigugma man sa isig katao, niingon siya, kung maunay imong desisyon, suportahan ta ka. Mo tong pagkabitay sa krus ni Jesus, nagbarog si Maria didto nga wa masuko. Mo nang dunay gitawag og alliance of two hearts, ngano man nagkahiusa sila. Dinhi sa atong simbahan, daghan sa kay nakighiusa nato, nakaila ug wa kaila, nakaanhi ug wa kaanhi, taga dinhi ug dili taga dinhi, nakighiusa pinaagis pagpalit og slots. Daghan kay tag nahimong mga proyekto, mga kalihukan nga nagmalampuson tungod aning mga tawo nga nagkahiusa na or nakighiusa nato. Ngano man kay nahigugmas Ginoo, nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ingon din sila, mupalit ko Father kay sige man kog paminaw sa imong wali. Unsa may akong giwali? Pulong ni Siano o pulong sa Ginoo? Ingka usahay Father, pulong biyang Siano. Asan na usahay? Pulong sang Siano. Pero ang sentro ani, pulong Diyos Ginoo. Maubitan ng usay, masuko mo, naiganaga ni uban, ingon dayon, Padiroy, ayaw sa taon may nganlig mga tiwasunon ng mga tiguang. Nako, siya, sa may tanaw ni mo na mo mga tiguang, tiwasunon. Nako,
di gisulti lang nako ang tinuod ba kay kasagaran manggod sa kaning guwang nag-edad mao man ay unang musawop, di ba? Pero nabiya sa usahay ang mga batanon mo overtake pod. Ay, uso naman aron ka ng overtake. Reckless driving ba? Mo na ini overtake, patay dayon to sa unahan. Muuna sad ba? Pero ang kasagaran kani yung mga tiguwang o tiwasonon. Pero ngano man daig ingnon tiwasonon, gitamay din na nga tinuod mo na kanindot untag mamatay ka nga tiguwang ang edad ngano man pasabot daghan kag nadawat nga grasyas Ginoo tungod sa imong pangidaron ug daghan sa kag nabuhat nga mga kaayuhan alang sa katilingban tungod sa imong pangidaron. Kani ganing 26 years old nakabuhat man ganig nindot, si 17 years old si San Pedro Calungsod nakabuhat man ganig nindot, si Jesus 33 anyos nakabuhat og nindot, ambot ka ning 59 anyos nga mo sa isinta na karong November 24 nakabuhat ba kanig nindot. Di na mag-agad og sa itong edad. Ang importante giunsa nimo pagpuyo, giunsa nimo pagsunod ang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo authority dinhi sa yuta og didto sa langit, og maora ni authority nga konsundo nato munindot ang atong kinabuhi ug ang katilingban. Kining authority sa tao, authority nato ba kasagaran makapagusbat sa katilingban, makapatay og kinabuhi. Kasagaran ba sa authority nga tawhanon sama anang private domain, kana ba? Private domain, no trespassing. Kana kusog kay na mo patay og tao, inisud nimo pusilon ka, di ko mapriso kay naa ka sa akong private domain. Unsa may gustos Ginoo, unsay gisugo sa authorities pulong sa Ginoo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay, way private domain, unsa man house of God, temple of God, welcome everyone. Ana, sige niguli sa inyo, butangin na ang inyong balay, welcome strangers. Kinsay way balay, welcome mo dire, first come first serve. Gikano di ba? Usa lang nato kabutang ana, wa na ginay mga squatter diha, anha na nasod sa inyong balay. Okay mo ana? Okay dili. Ang ato ding halin karon nga ni welcome sa atong pagpamaligya sa SBF DAG ni abot na tao 22,078 slots. Pakpak. Tanawa ni abot nag 22,000, 53,922 pa ang wa pamahalin. Ako lang ning gisunod sa pagingon akong welcome kay kasagaras na malit ani, we are strangers to them. Wa sila kaila nato to as Canada, Amerika, Africa, Australia, Japan, Singapore, Middle East. Wa sila kaila nato dinhi. Wa sila kaila nako personally. Pero ni welcome og mihigugma pagkanindot di ay kung atong i-welcome ang strangers. Di ba? Sa sugod karon mo welcome na taog strangers. Katapusang lingi sa imong tupad ing na you are welcome in our house. Sige na. Or mas nindot ang intimate, you are welcome in my heart. Nindot ano? Nya maingon ang imong gilingi katong ex sa imong husband nga kabit, you are welcome in our house. Isa ala ka nice. Mo adto dayon na. Nindot, lipay dayon ta. Sige, manindog na ta katong mo welcome sa Ginoo.